The Revelators. Ang pangalan sa grupo nagpunting kini sa pagpadayag sa maayong balita pinaagi sa mensahe sa lawiton. Tungod sa gugma sa pagministeryo, nagahimo kami og pagpangharana, pagserbisyo sa mga namatyan, pagduaw sa mga masakiton, ug labaw sa tanan, pagpadasig sa mga kaigsuunan nga nangaluya sa pagpangalagad. Namugna ang grupo tungod sa mga rason nga madasig kami sa espirituhanon. Madala namo ang among tibok pamilya. Mapaduol kami sa Ginoo sa tanang panahon. Labaw sa tanan, masiguro ang among kaluwasan. Ang kanta nga among pag-aawiton, nahimo kini tungod sa panglantaw nga kitang tanan nag-alagad ug nagabuhat nga may usalang kamisyon. Busa, walay rason nga dili kita mulampos tungod sa atong panagiusa ug pagtinabangay. Ang among ambungan ug puno sa talento nga komposer mao si Sir Alvon Ray Carado. Nagahin og panahon ug paghago alang sa pagsuporta sa bulaton sa Dios. Malakay